Oh my God! Another video na sa inyo yung makita karon. Same ra gyapon akong isod sa last vlog. Kung bago pa mo ani, kung karon pa mo nakabisita sa among channel, please before ka mo tanaw ni tanawa sa amo ang unang vlog, which is ang katong hugot snack time. Among gihimong happy ang ilang hugot snack time dito, ilang mga hugot dito sa ilang tindahan. So, I hope nalingaw ra sila mga ate. Mga tuloy mi sa ako andron sa Hagnaya. Kay birthday karon ni Kuan, Mary Rose Loon alias Princess. Og ni Konsihal Conrado Loon, happy birthday. And syempre, kuyo gyapon nako ang Uplok TV karon no. So mamakals na mi no, paingon mi sa ilahang Mary Rose karon no, ato sa gingon ganiya mamakals na mi. So, tara. Arat na! Nahuman na may pangaon, no? Kita nyo ganiya. Grabe na, buhumi sa pagkaon. Gikan pa namong kaon ganiya sa kuha niya. Karon kaon na sad. Nga sila nangaon! Woo! Uy, nangaon mo, wala kita. Nga sila nangaon! Nangaon na silang kamuti! Grabe naman kamuti. Di ka man ni mahulog. Uto to na ikaw kamuti. Oy, dara atong birthday girl. Oy, happy birthday. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Yes, back it again in another day sa atong vlog, no? Continuation lang ni siya. Kaya, wala na human namang vlog ato sa birthday ni Princess. So, belated happy birthday. Ngagi na itong mga pila ka adlaw sa iyang birthday, no? Ili halata. So, today, kay mga today migbugore, kay magpakulot silang Jigo din. Ubanan ako sila, kay wala man sila katultol. Cameraman nilang Mark Jan o George na katultol dito. Before may mga sa bugore, ako lang ipakita sa inyo ang pag-support naman kang Gio Santino Santissima sa iyang unboxing katong bakbakan sa bugo pag last Saturday. Dito ning support me dito. Ako lang ipakita sa inyo ang mga clips ng among nakuha dito. So yun lang na maglugay. Magkita-kita lang to sa bugo after ning clip. Let's go. Oh, arat na. Let's go, Mark. Support Filipino boxers. Let's go. Alam mo siya. Wow. Uy, Merry Christmas. Merry Christmas. Anak, gi. Sige, cool! Sumbaga, gi, cool! Kana, cool! Mundo ko eh. Agay. Sigot eh. Round 3. Oh. Ligaw na cover eh. Surrender. Lemon ling! Ara na ta? Alright, dito na ta. Ge. Gamat! Pliti. So namin karon diri sa Gaisano Bugo kay nami paliton kay magpakulot ang mga kulot.
Balik ka sa diri sa Shamay Salon. Si George mapabilin si George diri kay magpatupis siya. So, ato sa sundalo. Di, bumurundol. Ako raman sa dal, di siguro nila patupi. Siya na may patupi tol, kay gupa na kignaon ng bata. George, ato na may jersey? Sige. Salamat kayo ha. Pero may bilin diri kay bati nagnaon ko. Og bati kog daw, unsa na lang ka nagkupot sa kamera. No way pala. Din ito no palit. Unsa de? Pagoda unsa niyang palit. Pagoda? Na pagoda ay. Pagod. Mo din na ina na buhok ni George. Tanaw na ang patay na po. Hala, joker rin siya. Grabe siya din mo. Patay sa'yo. Kaluot! Alright, among gibilin din si George kay... Uy, magdapat na. Kaya mapatayan dito mula ka, kaya makatabi sa Tekayan. Dito na rin sa mga mission ka lang. Arat na! Ano daw namin dito sa Taytayan? Nakasakay namin tricycle. Kuya ako si Joshua, si Yundog, si Chico. Maalala na si George dito. Nagpatabi siya kay Marod nila itong mga yung buhok kay Marod na ito. Huwag na, matakasabot siya yung buhok. Ano naon sa na to? Vlogger tayo eh. Anong gagawin natin ngayon? Wala si ate dito. Sitawag ano? Hello. Uy, sad to say mga kaibigan, no? Like me before, when I was here, nagpaabot ko ni ate. Mga almost 1 hour ko nagpaabot siya ito pag last niya. Karon kay, nataming nga na sa nga nilakaw siya. Mas magpaabot na sa midiri. Kuya kayo ng design dali sa lang ko ano. Ilang labi. Ilang tanom na mumag ice candy. Kung ilang tanom mo, namunga og ice candy. Yes, I'm back here. Digo? Ang taas ra kung ano na. Kaya Joshua. subay man ni curtain nyo. Joshua. What's up? Hoy, what's up no? So karon. James! Ah. Tanaw ka. Oo na. Sila Ay, nagpakulot. patadapit tayo dito. Ako look at that. So guys, na napaupaw na jud ko. Finally, kay gikapoy na ko. Nagkan kay magsipagsuon. Tungod sa akong pagkagwapo sila o ganahan po sila. Saan man jud nga? Mamubo man ni kay Awa. man. Para sa mga habaw. Tanawa ha. Awa, nagpaupaw ko. Hindi ko man na taon-taon nila ila. Mga pila kasi man na magpaupaw po na sila. Kay gwapong ko. Siyempre ako'y nailay idolize. Gwapong gyapon ko. Bisag upaw. Mara kong si Kobe Paras. Nga ito. Yes! Yawa jigo. Larot. Larot yun na. Kamu ko ano? Balik kang kiskis. Wala. Dili na sakit. Kani ana. Karon di ka ka. Hindi ka offend sa akin. Ano ah? Hingo sa siyang mayo mo. Ayaw, ang yusa. Ang baba ba yung pag ginawa? Hingo. Picture mong hilak karon. Hoy, Diyo, ang baba ba yung pag ginawa? Ayaw, ang inom. Mana. Mana. Nasakit? Ana ra man. Kana tantangan na. Yabag. Wala. Yang terang di siya bulbul. Yan sakit. Di mo buwan naman to. Ako mangitang-tang. Sa tawag ko. Ana na kaya betul dani mang naon. Lingkod. Lingkod ako. Asa mo kayo madagang kakalit nyo? Lingkod lagi dito na lingkod. Lingkod. Ayaw dia. Masa mo ka doon sa medisina niya. Magtagam na ganito.
At least kibaw na ka sa feeling sa gituli. Dito li wala ay white challenge. White challenge na. So on this show. Sakit ah. Hello mga kalapo! Basta nagyapon gini mo jig. Wala jig ay. Pila sino lang kabukbok. Ganito. Wala jig. Jig. Ikaw pa na jig. Foto jig nagdagan. Oo gid. Ano ka gid jig? Nagluya jig. Upo na ko Lakas parang ninahadir eh. Bayad ni moy. Nanay mo ilang na. Wala pa tayo Tapos dito. plastic ha nga sa inungo. Nalain ang lain. Lain Wala pa tayo na. Eh, nasa mong ilong eh. Lalo. Nalalay. Alino na mo oy, sa sabihin. Reflect na suga, balik. Sana takas kamera. Nakulutas ba? Nangan. Bas. Nanidak ko oh. Ang kanali, kaya ito talawat. Blok si Uyo. Sigang. Kaya. Yan, tama yun ay. Eh, suyawa na ka na. Chuyo. Okay, pakita mo ba ang upper view? Ano? Tabangan ka kamera. Lata pa. Ardi ka. Kano yun, kay plaka na. Nindot dito. Nakatawara dyan ka. Dua na. So? Walang kulo to. Grabe, namuha kong agtag. Agtang. Sigang pa. Sakit ya kita. Lot. Lo, Nina na Chico. Nina ka da yun. hain ko na. Tubang ikaw man jiga. Hain ko na jig. Lo! Mo jig yapon. At hangad ko sa hangad jig. Agar bay. Dagit bay. Ringuan. Kita lagi kapan? Pandra. Uy, dagit. Ringuan. Oh, ito na kayo dito na kita. Kita. Woo! Woo! Ay, no, man sila pakulot eh. Check yung mga kulot ng buhok eh. Oh, dala. Muha. Oh, no, masih kulot astang. Balajik. Astang naon ni kulot. Okay, mission success. Mission success. Success tayo ngayon. Duda juga nga murag uwan na dito. Hangos ko. Shout out sa uwan. Ano ba? May nagbago ba, men? May nagbago? Uy, nakasakay namin kasi ko. Murag di ko sana juga uwan. Magay, wami na sa uwan. Oo, gusto nyo yung uwan rin na kita. Lagi na rin ko alam ko yun.